Yo, what's up guys, mga Martians. So today's video is also dili lang siya is comedy no. So maghimo po ng tutorial about sa tickling trap. Okay? Bird trap o tickling. So nakaila lang, no? Okay, good. So sa dili pa namo sugdan ang pagritag, please like and share. And also click the notification bell to subscribe. Yeah. Uy, lalo guys. Naging may direct box. Kay plano mi nga magluto-luto ta. Ya, nalo may kuan, landam. Oh, nanay landam ito pero paunon pa. Sige. Oh, nang ko mata dire pastar. Kay kuan ninyo, ay. Kuan. Ako yung dito nagluto, asilan. Lola ka hoy. Oh, tarungan. Okay, tarungan ba? Okay, karon magluto ta. Idolan ka hoy. Oh. Unsa man eh? Unsa man mula dili ka luto ani? Alise. Oh! Agay! Hinaya! Dako man nga kahoy ka! Ayaw tuban! Landaw! Karay! Dire, dol! Haling na! Ayaw katanging kamera! Oy! Sorry, boss! Oy! Dali! Ah! Uy! Sige, boss! Unsaan man pag-alon kung walay lighter? Lighter! Oh, maling eh! Busing. Pagdali! Kadugay! Dali. Unsaan man ako ni? Ibutang ang kalahay! Ganda? Ang manok! Walay manok! Unsa may luto og walay manok? Ano lang ito? Ano lang siguro taog ka ng kuan? Tumutuon. Panglitag mo dito! Wa mo'y mga klaro! Asa naman to? Pagdali! Oh! Panglitag na! Dili ta manglitag. So, dire. Kita kaan ang agianan na sa tikling. Ang akong gustong himuon ninyo, maglitag mo diha. Sige, sugdi na. Ang tirungan. Ikaw na ipahala diha ha. Ba't may ina? Kay siway kain ng bata ha. Yes boss. Huwag bantay ali boss. Ko'y bahala. Suga. Ikasak na mo. Gagnap. Gagad. Parang nga nagkuan doon. Kanang maka. Daghan kita kuha kay. Para daghan tag maluto. Di na makasampan sa itong amo. Mandar. Kulang. Hindi kulang. Ang tirungan kulang. Ang pisi. Oh! Usaw man yung pisi kadaghan man eh. Kaisog ba mo? Ikaw tayo magpadunon. Oh! Ana. Tirungan. Saan naman ang naglitag diha nga pataman pong mingawa? Istorya port. Sa umunin nga. Kulang mga tirungan. Bantay din nakakuha. Bantay lang ka nako. Kuha lang ni salig lang. Hagit-hagit ko ninyo luto-luto nya wa day may mga pangandam karon pa mo makapang anong buti? Sumana. Ay. Lagi nakikuha lagi. Tay sa pa be. Tagaan ta kag tip sa pagpanglitag. Okay? Gisi eh. Aron pwedeng kasangitan. Dire ra daplin. Isa pagdali. Karon ra ka balus. Oh, tar na.
Ayun na. Ito ang gitaron. Unsa man yung pagkasiguro di na mo lusot dire. Dili gid na. Okay, good. Kuha na. Okay, so kanang halo. Tapok. Kita tanan. Oh, okay. Sodongan ta. Sige. Let it, bang, bang.